Relax mo. Kusungatan ako nga ito. Yang nagigitong tinigbasa si Buita. Hey guys, good morning. Gaabot ako ni probinsyano siya ninyo na. Isulong ka, Domingong dako. Ga-limpyo siya motor. Nanglimpyo mga karabaw na ako, mga paps kay pastila. Limpyo siya na yung motor. Lugay kung wala kung ka. Lugay po kung wala ka balik mga kasiyaw kay. Plano ko ipa-missing in peace na kayo. May pati mo. Ano pong mga importante pong mga trabaho sa kulian sa kinabuhi. Tagsa-tagsa ka tulumanon muna. Diha jud ingon og sige jud makaanay ko sa kapabisihan to daw. Ha? So may mga kabisihan. Ako mga kasiyaw. Action po kamutuhan abi na ko. Action sa kabalaka kay ang idol nga si Boy Tapang. Oh. Daot man niya. Dako mig abayan to. Dako mig abay pa, nakaabay po mi idol Boy Tapang. Pastilan kay. Na-discuss man to ilang away atong isang adlaw ba to? Wala madayon kay tuon sa iyang ipamati ba. So basig kamo nahibalo man gid mo aning mga istorya ha bro. Abit suporte lang Boy Tapang sa Bisaya ko na, no? Bisaya ko na. Idol na, idol na Bisaya, matik na. Karon ga amo ang posta pending sa gito kay alisod kaya mo away unta si Boy Tapang pero matay mga paps. Di man sugot ang iyang coach code. Europe na ako akong bago, mga halig bago lang ang gipusta. Ang pusta gimi kay. Pusta gimi. Muna man ni nausuron. Plano na wi. Adto pumiog Manila, ato balik pug Manila ani og. Dili kay kara si agad. Kara sila istorya ni gahapon. Di wala insulod sa una ba matay. Magabatol og YouTuber in si Kihor puta. Kay dala ka mga YouTuber pero dili ngo sa sumbagay ra nang dagan biya klase ng kanang battle of YouTuber dagan si kuan si buboy day basketball basketball kanang to pwede mukbang mag-unsa ba diha pero ang lamig yung battle of YouTuber boxing yon mga taga ka-isla ay baro kita mga vlogger tanan dire munay urang na bay federation ba ana ba mga ka-isla ay baro na kurano kasi ang kontraon dire Insama. Tanang YouTuber re. Insama. Sakit biya akong kontrahon. Boxing me. Ay di man po kung masukot agad magkontra nung sake. Kay? Magdumili man ko. Paris gaon. Musukol si Nay Saki na ako. Oh, kumbati gaon. Aron box. Hurot ako ang pusta. Di ko musugot. Di galing pong mga kasiaw. Magdumili ka. Si Papi Bors di mo sugot og si Inday Saki. Kung kontra kay iyang kontra man. Yan ang babaeng ako ang mananggi. Di kay musukol si Inday Saki labi siya matrending na. Kilali magkita mo kag boxing lalaki babae. Batang YouTuber. Manangit sa gika na. Manangit sa suko po ni Mabad. Ako manong ay manghagit mo maglagot to nimo ra. Unang karon mo mensahe ta ni Idol Boy Tapang. Ako yung unang istorya. Mensahe niya sa iyang para aron pon maokin yang kuan ba. Ikaw una kay personal. Mr. Idol Boy Tapang aka Ronnie Swan. Idol, pariham gitang taga Bisaya. Kami taga Secure, inyo nga Alcoy, unahan rin inyo gamay. Kami kasunod mi makaoras sa imuhang mga upload tanan, unsay mga panghitabo sa imong kinabuhi, kasunod me kay nakabil all me. Karon ang mensahe namo Idol, na man jud ka sa Manila, gapakaayo ka sa imong diferensya unsay imong gipamati sa imong lawas, pagpakaayo diha nya. Ayaw sig stress tulog og sayo kay aron mapakita nimo umaabot nga mga adlaw nga inig okay na nimo makaaway na ka ni Kuya Russell maka kuha na mo madayon ang inyong away nga mo'y gihulat sa tanan o pagpakaayo magampo naman sa Ginoo Idol nga maoki na kay soon mabalik ang pandemya ako sigurado gikumuha na sa inyo ha nya ang Secure Biners po napoy mga dili noon sila tanan pud plano pero usap po si Papi Board sa ilang grupo Secure Biners nga mo wadto po sa inyo ha. Muna giyog it is a great privilege biya nga na ay opportunity nga ikaw makauban sa vlog. Kami dako mig pasalamat nimo Idol nga. Pero ambot kay kaning amo ginagmay ra mo kuno ako na po YouTube channel ginagmay ra po. Ginagmay ra ning kani iyang channel. Ako apan
og sa istoryahon pa kana bang beginner ra pud gihapon ba. Kami mga ninyo mga idol. Kaya na kain ninyo nga minilyon na ng kuan. Pero hapit na sa po mo abot og milyon pa or gamay na namin tikang. Gamay na lamang kuan lupat. Ako na pa. Istorya. So, istorya man gid nato na kay kami nang libak man gid mi ang nagkabayan anong bato. Dili po ni maingog libak kay mo mangganing gi document sa video. Bago pa kong mata, gapataw lamang na akong nawong. Papailigaw. So, bitaw. Susugdan ako na nga. Nahitabo man nga na content ni Sir Salak na ingon nga. Nami i-message ni Idol Boy Tapang kay me in behalf of my team gakurog-kurog akong kamot. Me in behalf of my team. Kami gasunod man gid ni Idol Boy Tapang kay bato na YouTuber Bisaya biya di matik na gina. Oy kamensahe lang nimo Idol Boy Tapang is kuan ka ng God bless ka nung sa imo ang mahinayon manggaling na tiga pa kaayo man ka mahinayon man gina di na madugay ng panahon sa madugay sa madali kay nakasan naman yun na God bless imong dula tagaan ka og kana bang dula nga dili ka mahayan kung sa manggaling mahitabo kay kaning sa dula na may pilde na isang mapilde na may isang mudaw gawas mo matabla sa mahitabo munay giingon nga naarami kanunay nimo kanunay ning gisuporta nimo Idol Boy Tapang mara tawag kanang God bless nimo God bless og congrats to sa imo ang vlog kay dali ra kay ka nakabalik ba kay kabalo man tanga sa una na apay issue gamay kay gasunod man gidaan ko nimo sa una og karon na ito malipayan na pud may mga ingon na idol nga kana bang bisag ay wa man gyud ko kaila namo ako na kaila man gyud ko nimo pero may kaingon ko nga makaingon ko nga God bless nimo og sa imo ang mga naa naman na kay mga imo ang mga kuan ron imong mga kuyog kanunay na ay sa mga YouTube channel nga ako akong gi-subscribe di lang po nako mag-mention kay lain po kay murataan ay kapabula og istorya so nahibalo na kaana so God bless po dana nila og ninyo mga tropa nimo so murata salamat kayo Idol Boy Tapang so God bless nimo God bless imong dula sa imong career so murata so karon mga paps kaning istorya di man mahuman kaning oras gayrog nya mula ka pang mamaron kay Domingo. So sa dili pa din ako kumano ning video ganahan na ako i-get karon isa Mother's Day man gods. So sa tanang mga mama din ha, happy Mother's Day ninyo sa tanang mga mama happy Mother's Day gyud no. Og labi na sa akong mama nga baling pakatabidyaw kay masuko happy Mother's Day nimo mama. So sa dili pa nako humano na salamat ka man ng mga mahigit pasalamat kay sa pag-uban-uban nimo among panaghinabe. Dayon kinibitang koan sa dili pa mo indeng gusto ko nga kani akong tapad ba sa mga wala pa ka-subscribe din ha no sa mga supporters sa Secure Viner supporter ni Papi Bordo sa tanong tropa so na ako na malihog sa inyo nga unta i-support po ninyo gihapon ni si atong probinsyano si okay dagan ng subscriber mga paps makatimaan pa baka nato ni pohon ako dyan yung batuag taig baka o bitaw gusto mo ko nga kanay siya kay kandiya po na kanang kanabang parehas rapod me kanabang knife nangandoy sa nga ingon ana naigipangandoy nga mutaas ng kanang mga subscriber ba so ako di po lamang mo malain please subscribe po sa atong gwapo nga diha si probinsyanong siyaw walay laing siyaw sa Siquijor og dili si probinsyanong siyaw so sa mga wala pa subscribe mo ra to please subscribe og di na lamang ako ni humanon until sa susunod nating pagkikita og sa sunod naming pag nagkuyog-kuyog so mara to bye bye salamat kay mga paps.